Asa na ka to sila? Boss. Kaya po rin, boss. Ganina ako nagulat sa mo. Nabuisit ako ba? Ha? Antod karon wala ta ka nakitaan. Buisit jud ka. Bantay lang ka na makitaan ta. Paruson jud ka. Boss. Sorry gid kay pagkamaayo, boss. Daghan makaayo, boss kay. Daghan kay mga sinto ka ato gid diri, boss. Oh. Asa na akong gikuan sa mo? Kay ganina akong nagulat ang akong kakontak. Asa naman? Gusto kita mataparusan jud ka? Sige, asa naman? Kani. Maayo gid ka ni. Boss. Walang boss. Sulit, boss. Okay kani. Asa man ni gikan ni? Sa pala, boss, gikan para sa naparuturi sa ano, boss. Ilagay ng mga fights. Mo na akong napilipan si mga bakay. Kuan kay okay kay ka sa tamis. Boss. Yan, maro to, boss. Sige. Ipo kay ano ni? Kanalo ka na kay 1.1% na kanalo. 100.1% na matanggal gid ahog sa imong ilog anak. Higa jud.